Sa ako ang mga mangga guys, mga mangga kay gusto sila maglaag. Shh, dili matuglayo Enzo, dili matuglayo, dali dire. Say, dali na say. Ano na, sige na Enzo. Ay. Cookie, dili diha day. Dili diha, dali dire. Uy. Cookie. Dali na, dali. Si Trisha kinagikan sa Jensen, tapos si Inso, si Cookie, ini si Oreo nako o Dachan. Ashley, Ashley, kini ang ak daplin kini motor. Naara nagsigira og pakubo si Ashley. Aka dong. Tapos si Saysay. Tapos si Inday, gwapa. Ayaw na. Ano sila ako ang mga si Kuya. Si Kuya Yuan. Kasi mong Kuya Biyang. Yay! Mama me. Itong planggana. Daplin. Mani sila nalipay kinakagawas. Inzo, sulod na. Ha? Yung cute nga Ashley. Ano ba Ashley? Si Cookie nga behave. Kiss na, kiss na, kiss na, kiss, kikiyat na lang. Nalita. Ba't na lang yun eh? Maldita na lang yun. Ano yun?